Hi guys, good morning sa inyong tanan. So karon guys, magluto ta sa pamahaw. Kini din guys, wa pa ni na siya nahuman. Yang atong lutoon di ay litson. Gitagaan ko ni angking sa litson. Dayon na pa man na kuan kay apa man na kitay mga kuan na mo na ato na siyang lutoon. Uy, good morning. Wa pa day ka nakaanak. Abi ko magnakaanak na ka. Panghut ra lagi tuon. Yang sige pagapong kapanggawas. Napay ka panggawas nimo? Mauna lagi ni. mauna na siya. Kay nanamay ang panggawas nimo. Ngato ra gyapon. Basta gabi. Am siling. To ana. Buto sinsi. Naninot lagi. Wala na tangkapan. Wala na ko gitiwas gabi kay basa man diha. Na diha si tata guys kay magpangas ni siya sa bukid kay magkuan siya dito, magpahilot siya, magpawala sa panahot. Nya, mamahaw sa mi una ay mi magpangas dadto sa bukid. Ka? Oo. Aghi kay sa ta sa pamahaw. Nagsabaw sa ta. Kay aron makahigop sa sabaw. Abi na kog nakaanak na guys, mutong nag-chat kog wan og kumusta nakaanak na ba kay kana ang napagawas na bata kay nanay imong lampin. Momon. Dito ron ta na sa dito sa payago. Sa kuan ba? Ya, okay guys, ako sa pamahaw guys. Ay para nga makakaon mi. Nag-uwan man gud bagyo Ano guro lahi siya. nga color ring sense? Oo, lahi ang na-order. Nindot ning isa oh. Ini ba? Lagi. Pili na ka magyaka dali Richmond. Gani, hindi kaya ka ano na nilagap. Di. So, Nya. pili na ka magyaka. Ini sila guys, nay ilang para pang palitay sa gamit dani sa bata. Nya kay kana ang wa pa man lagi nahalin ilang baboy. Nya. Gani Una kay nga. ang mama ang kuan manager sa life. Nga. Kanang atuon niya karon. Oh. Na kay basin kuno kay Bernice Beron na Domingo ug Sabado walay office man sa life na ingon hangyon lagi ni mama nga basin ug mag-anak sa Domingo no wa pay kuan Siya mo pero palit. na ang baboy dito sa ipundo sa iya ni mama daw ang manager na din magpalita sa bahog kay ibaligya lagi kay parang di na magpalita sa bahog di ag kuanon sa 18 pa mang parte sa manager nila ilang life nalitsunon lagi daw to nga si magmahay ato ito dako ng puto city. Nya ang gamit po niya nga wala, lampin na lang po. Lampin daw kuan kay kato mga sinina ni Richmond nga mga kuan gipanghatag ko man to sa iya. Kay ang lampin po ni Richmond duha ra man kabuk ang among lampin nga na palit ni Richmond kay wa man ni baya dadto nakakuan og lampin namo nang ang lampin baya kay kinahanglan gid baya ng lampin baya. Pero nahimo man sa kang say-sayta nga nag-anak siyang walay lampin-lampin. Anak na kami? Wala pa oy. Anak na na. Nalay sa nina sa bata di gani si Richmond sa una nga ang iyang gi wanda yun nga Nakabanggaan. sarong og tawil. Nakabangga ang ngay si nanay sa tao. Pupunta mo. Pagwagtang dito Koreana. Ano na O may klase lig. Usabaw na to ni. Ano dito? Ato nga, ato kong halin kagahapon. Kanina nang ipalit kay basing og maggawas na na. Kay kulbaan po ko kagahapon guys kay pag ingon niya nga hala insin na nagbugwak Tubig na to panuhot ra. nagbugwak unya paglantaw niya kay kanang white blood man iko ag anak na gid ka na mutong ako lang sanggi kuan nga mapalitan siya kay aron wala iyang aghuna-huna unsat kay di ba sad sayon guys nga ag anak nga wa gid diha Gawas na. napariha to si Saysay nga mag-anak na niya wa pay gamit Kaon na na kaon. bundo sad ta Kaon ka na na. kani ato ning Kaon ka na na kaon. mo ni siyang pang last guys napa dito sa Kaon sa ka na ba na. katulong aga sa saging Kaon ka na na. Momon! Momon! Momon!
Ang baboy, gibali na naman sa sentral. Kaya ba ang tao dito sa balay, pag uli naman kagahapon, luin daw ng baboy, hiyaking tiyan. Pila ka bahugan no, nagkakuan. Agkaon ka, ato sa nihiwaon. Watong kala dito, Kor. Ato na sa nilutuon. Sa gula na to ni kamunggay siguro ang sa bania. Ay na ay pizza dan hi guys. May akong isagol. Pagdali ko. Nya, mintras din nga magluto ko, kanila ni akong tiwason. Abi na ko kagahapon kung katong basa diri ang tubig nga dito gikan sa gawas, gasulod. Unsa man Ay ito siya? gasulod man gid siya. Munang gasulod gakabasa mi dani kung gawana, labi na ko sa gawan kay ang tubig diri gaagi kay wala pa ba na pinising ana. Namutuin ko niriringato sa nang pinisingan. Na siriri kana rang bangag atong buliton. Mutong ipalitan na mag siminto 1 kilo kay para mabulit ug dili mabasa diri pag ting-uwan. Gahapon nagiginamanwas man ko nakuha na dito siya nga wala na uga. Mutong wala na ko ni sige tiwas dani kagabi kay uwan man lagi. Wala mo kayo. Wala di wala. Nindot na siya, Richmond. Puro dito lagi. Nakaron, mintras nga magluto ko kay dara man ta danhira ko magluto kay ako ning tiwason danhi. Kumutan Kay aron agkahuman na dayon. Oh, ina hi, good morning. Hi. Hi, good morning guys. Good morning guys. Ay, gilangutan na ka. Gilangutan sa'yo, pangumot sa naong. Kiss lang mamay di. Coco melon. Ting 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 ting. The wheel on the bus go round and round. Ambot, Richmond. Pagkuha dito sa tanlad ba? Ba. Ba. Bu. Ba. Ba. Lagi lawyang? Ano ba na? Nagawan man? Ha? Wala mo gitrabaho kagahapon. Lagi lawyang? Saktor gid si kay parang lahos na. Ang pagmap gid danhi kay ga Gurul-gurul. ang pagmap danhi kay ga umbo. Dili ang dagan ang map ba? Gurul-gurul man kay di man plain. Munang kung di pa kay siya mantikaon, nakakaya ra nako bagno sa kanang kuan sa gaming. Na kung di na gid di abrasaan nimo. Pagkatog kagabi ah. Dito kayo pagkatulog, pagkabilang matapit mon. Na? Ha? Dapat sa mga kabilan. Ang sakit-sakit lagi ako tiyan ni kawara. Panuhot. Panuhot to sige ko ano. Kamatan det mon. Ama to silingling ko ano sa gulay. Koreana nagkuha na ka standard. Kay pag kung may agkabasa, asan ka pagtrapo? Trapukan. Ano, dana rin sa atong plaster city. Nakambis nang tagod sa kaliro lang anak de. Tanong ka na ha? Oh. Ay di pa kuha man standard ninggi. Ha? Say say. Say. Why sa utang lad say? Taklob kaldero ba kanang sigundang nga kaldero Di apply na na. Naa diha. Kasi mag-apply na na toy. Bidig-bidig. Tig-bidig-bidig. Sige. Sige. Uyaon. Pag kuan agkahugasan, agkatrapuhan na to guys pag agkabasa. Ha? Oh, kau luto dia. Kau luto dia oh. Ini sa Koreana nga dito ko ang lab ba. Why sa utang na dito sa Eren? Pwede klase lugar nila ron? Yeah, hi. Suspended ang klase guys tungod sa bagyo. Kahapon Sige naman nagbagyo, talisayan. ginawa ko. Karon wala naman lagi Ya, suspend. kani ato ning kuanon isagol ta ning pitsay. Dindo ta siya tumban bay, humok. Bounce. Ako lagi hindi ko nang kay. May manang
Ano siya ka, bisag, kung gitarong ko sa ni pag-smooth, hindi maingana, wala mo kung tarong nagtrabaho ko. Maday da. Tika, tika, tik. Palpak ang trabaho guys. Tika, tika, tik. Tika, tika, tik. Tika, tika, tik. Ah? Tika, tika, tik. Gapo, nag-uli pa man ni sa balay ite. Kuha ko sa mga salina dayon, naglugsong din ni Sentral. Ay, bago to Sentral, uwana, gid. Okay, mura magwanag undang ang uwan. Gani. Ayun na, kumakunda. Ano doon lang, isigong di ay. Tama yun. Okay, kaya nagsugot na itong kwan, nagdala ko ng cellphone. Okay, kaya nagsugot na si Richard, nagdala ko ng cellphone. Download niya. Di mag-upload, hindi mo siya sa-upload ko. Download. Ano kasi na-edit to? Bugkusin mo. Di ka marunong. Pangmusta siguro to, nanganak na baka. Pangmusta sa siguro to, nanganak na baka. Ay, dala ko na lang dahil mo ang kuan karon. Bugas. Tanglad guys, itong ganyan. Ambira na akong pot holder ka din na sa nay Durabox ta nang nay humos bitaw pa nang diri nga anang dinhi nga Durabox nang permero. O nasa hunos palihog daw ko. Isa ra. Di ato gamuon ta na kay para kana ta mo na imong kuan nga ag kuan ka agbati ka mong ay pag kumpiyansa nga kuan kay agawas na gid na Ang gabi ilagi kapila kung magbalik siya. Ihawit sa ko na nito toy di kay siya sa kadyo toy. Aman say. Ay ihawit sa ko di. May tubig dito siya. Dai ko sa ko tubig. Maglain akong diyan lagi na. Lapor pa sa rin sugod. dili tiki. To nagsilpunan na diya me. Tapos na di. Sige na, Ling. Nay fita na na. Naman kasi kurkur kato di ay. Muna na diya ba? Ha? Abit ka mama ha. Kita sa pire? Dili man ka. Dali ka dako ha, karni ikaw na tagluto ni mamay ha. Ha? Sa unsa ni asiminto? Sa unsa ni siminto? Nisudang pita na nang say? Na, Ato dagdagan. Ha? Tanuhutan mo sa salik agoy. Bantay mingkay. Leng, mana ka, Leng? Kajut lang gid kay Leng. Ano mana ka hugas ay ibutang ang tubig mo sa di. Toy, water toy. Agas lugar ng tubig na na. Seriously. lubog ang tubig guys. Lubog Ay. kasi? Oo.
O yung tubig diri sa mga sa bukid pag mag-uwa na ang tubig lubog. Kay ngano kani among tubig guys, ang source tani tuagid sa pinakabukid. Ya, pag magbaha, mabahaan siya. Ang sa mabilisan da dili man da. Ano dito ba sa amo ah? Wala siya nga lubog ang tubig kung tinuwan. Ling. Alas 2, sige, balik siya. Diya guys, luto na ang atong gipaksiw, paksiw gisabaw. Nya mamahaw na ta kay napamilakaw ni tata. Kauta? Which we are about to receive and die about Jesus Christ our Lord. Ano guys, likay na galing karaning hugason guys. Kay Ay, tiktok kayo, Brazil. nindot naman karaning kalakihan eh. Tingnan. Ang bero itong isa. Balik pa. Papa nilang mito. Musla. Alin na please? Aligay. Dali siyo. Hindi mo ito ni Koreana siyang musla. Danara. Ay, danara lagi. Danara. Danara ba? Ha? O danara lagi. Ano ni bago mo? Alin na please? May kutsara sa biskot. No, hindi na. Kutsara ba kutsara? Hindi pa. Amin na ang. Apa may paper plates nga nabinin guys. Hindi ang. Higang. Ito ang biwas. Ano kay init ba ya? Init ba? Kukumilon. Please. Kada pa kayo natin tubig ha? Tuba. O yan. Mamay tungok. Kumugaan. Ako galing ni Juan. Ilan? Ako ba siguro? Hindi na bilis. Ilan niya kay Koreano? Nay, bagyo rin eh? Wilma. Sinas. Ako yung gusto tayo. Ay, hindi ko po. Dinig ka daw. Dinig ka daw. Humitis niya. Ilang nga na mahurot kay sulod tayo kas busla. Daw. Sunod tapos lang. Di na rin modot ang pawgas ng plato. Pero pag burot na ko, Okay, tapos ka plato. ikaw hugas? Ay, kito hugas? Ano yung tumaya? Dami dito dahil. Ay, din, natakurit ay. Wah, sumpah santol, ang init. Ako ang iparo, mukha naman. Iya, Inadyoray, dahil lang kayo. Nahuman na nato siya guys. Naman lagi tayo lakon. Maglakaw sa ta. Anya na tamanguan. Anya na tamang hipos dari ah. Ay ni siya guys kay igor siya pag magbasa magtulo nga tubig igor ni mo ag trapuhan di na ka humana may pamahaw guys onya katong akong gipakuha ni Saysay kagahapon mauni kusog kay uwan kagahapon guys mo wala ko nakapangas dito ilan ni Papa so ako na ning ihatag ang Bintoy na si Bintoy dani timing po kay to siya sa eskwelahan kay mag video siya. Kaya wala sila suspended lang klase pero naa sila video nga aghimuon kay para nga ipasa sa maestro
So ako nang ihatag sa iya ate eh. Thank you Ang kang Riluna. Nya ang kang Koreana. Dara ang kang Koreana ate eh akong ihatag sa iya. Salamat ate. Salamat Gihatag na lang ko ni Koreana ang iya. Salamat ate. Thank you so much. Unya ang kang Riluna, hapiton ra niya unya kay nag-eskwela man siya. Ang kang papa, mao po ni ang iyahan ni papa. So ako ning ihato dito karon. Nya ang kang Raymond, wala na ko nahatag kagahapon kay pag kuan niya nagadto siya nagadto siya sa eskwelahan kay gitawagan siya sa kuan nga naa daw klase nila na pagmata niya kuanan dahil siya nga naay klase na yung maguto siya nga walay klase niya pagkakuan kuan na siya gabi na siya nakauli na kini ang 3,000 mo ni kang Raymond ug salamat kay dani ate e unya ang kani ang 1,000 na tibo na pikit akong kwarta ani muning para pang Netflix ug daghang kayong salamat ate e sa pa Netflix daghan kayong salamat sa blessings nga imong gihatag. Dagan salamat ate eh. Ako sa hanggan ni mama kay kaligo ko. Pag dali na Kaligo ko. Pangas man ta dito sa Mapua kay kuan nya gipapalitan po na ako si lanin mama sa kuan pod gani ang lusartan kay ato sa nang ihatag dadto yapon nang kuan ni ate ni papa nga mo daw ng luto dagan jud kayong salamat ate sa imong gihatag ni papa sa mga blessings nga tanan imong gihatag ate daghang kayong salamat ang Ginoo na magabalo sa imong kamaayo o ang amo ra jud kuan sa imuha ang pagampo ra jud nga hatagan ka kanones kabaskog sa lawas o ipalayo sa mga kuan kadaot nga gipalitan ako sila ni mama sa kuan o ilang maintenance nga mausan niya akong ihatod dito karon ug sa tanan-tanan guys na nag-share ng blessings sa mo daghan kayong salamat sa inyong tanan ug sa mga nag-silent viewers, solid supporters ug sa mga baguhang subscribers, sa mga hindi nag-skip ng ads daghan kayong salamat sa inyong tanan guys. So magpangas namin sa bukid guys kay aron ako sa mga guys si tata pod kuan po siya kay katong naghilot sa iya ipapangas man lagi daw kuno siya. Kay karon daw ako ano niya. Ang kani ang kang Raymond ako ra ni kuan kay naa sila gihimo nga project sa iyang classmate karon tuwa siya didto ako ra ning ibilin diri kay kani ang kuan pang Netflix man pud niya Netflix na ang akong dalahon ang kani arang ilaha didto kang papa ang kapapa kay ang Riluna hapiton na daw niya danhi nya si Bintoy mo adto na ihatod siya ni Riri ay may magpangas adto sa bukid. Kumusta man amay? Okay ra? Unsa man ang samad na alim na? Ha, uli na? Ay. Ada piti mo samad day may? Ha? Sa bangag? Bangag sa... Di ana ta sa ilan ni mother nya. Surprise si Kumusta man ha? surprise si mo. Saging wa man ka nagsaba. Hindi. Na-surprise na ko dani. Dadaan ta kag lusartan pader kay aron di ka na magkuan ka nagkauna karabasa karne. Surprise si Napain yung humba? Mabalik mo di. Karon do ko pabalik ni ko. Lusartan amlo ka na. Salamat. Unsa pa man imong request? Tuoy sa dito doy. Maaga ni una. Nagkuan naman na siya mama kay agsigihan na magpanggawa sa kanang kuan. Ibabalik ko ni Ilon mahal-balik. Gani nga. Iyan na siya di na siya lagi magpuyo ay dito sa kuan kay kana iyang kuan nga anay panggawas na kuan na Uyo ay tusur. Dugan mi sentral. Pero wa pa man na nagkuan, wa pa man kuno nagsakit pero magadto gikas dito sa doktor ta kay nga nanay ang panggawas sa imi. Bisag wala nagsakit. Cesarean. Silingin na ni mama. Kay bisag wala na siya nagsakit kay na kuan man na sa doktor. Kay nga nanay nang gawas nimo. Ang gawasan na ka. Pero Yes. Ato yan na guys kay against light guys.
Nya di ana ate, di ana mi dinhi sa bukid, ihatag na nako ni Papa ang imong gipatag sa iya. Surprise gani no. Daghang kaing salamat dani ate eh. Ya daw pa pahalipay sa imo sa pagluto dito sa balay. Da. Oh, di ara pa daghang kaing salamat ate eh. Ada. Kasi inyo kini kaugalingon gihatag. Salamat. Salamat. Video Pero ikaw. pahalipay niya sa imo nga Hmm. sa pagluto nimo dito sa balay. Hmm. Katawa ko. Ang kang Rilona hapiton ra ni Rilona dito. Daghang kaing salamat. Ayun si Queenie. Wa man digin Di ana si Rilona guys. Wala pa mi nakatugbong kay kusog kayong ulan niya. Di ate akong ihatag sa iya 150 imo ha. Naghatag na ti sa imo 150. Salamat. Na kambyohan ko nimong 50. So, daghang kayong salamat ate sa imong gihatag sa ila. Napitpit na siya gikan na siya nag-eskwela niya kay uwan man kayo. nakako ng uwan diri guys. Hindi ka gawas. Salamat kayo Ate A. Di kagawas. Balik na ka niya lang. Kaya ka pinubulingon? Nag-uwan. Simple lang. Nag-uwan na siya guys. Ano ang hospital po? Ay, pagkata. Sige na siya ang dugo ko kung tawag mo maginging. Siya. Naalagay ito ah. Ay, ilan buwan kita kaya Subang. Taknol. Naalagay pa. Ay, sigo tanong. Tamo ko niya gawa na lang mo ko lang kayo. Ay. Nagtawag si Kat karon Pag- maginging. Pagtarong bay alan makaanak ba nag-ahat. Hilaka ganun. Isa mo lang nakakubulingon siya. Nya si Riri guys naghikay na po na siya kay Manigway. Kami ni Tata mag-try ka brami kay naa siya dala nga bugas. Naa siya suki diri. O sige. Ano lang madali lang. Na siya suki diri sa bugas utanganan niya. Na dinhira siya kuha. Mao sa dayon iyang gi kuanan dinhi ang bugas. Nya moadto na po na si Riri Manigway siyang kabaw ug baka kay kusog kayong kuan guys gaulana pa.